ang asawa ni Jesus, nga mahuwasan og maligyuhan siya, pinagi sa dugo ni Kristo, mag-angko kita sa Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa itong mga kaigsoonang nagpasaan sa krus sa kasakitan o kalisdanan sa matag adlaw, nga sama ni Jesus, pagkaubsanong utugyan o muhalat sa atong kaugalingon sa Amahan, mag-ampo kita sa Ginoo. Kung nag-antos tungkol sa mga balatian kung napasagdan sa ilang kapamilya, nahatagan sila samahan sa kalikon, pag-ambit sa pag-antos ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa Yubileo sa paglaom, mapalaw pa nga atong pagtuo, ug andam kanunay mutudyan sa atong lawas o kalag ngadto sa Amahan, mag-ampo kita sa Ginoo. O Amahan, pagpaduol sa imong katawhan, tungga ang among pag-ampo. Sayon ka nga daghan pa kami panginahanlanon nga dili na mo ikasugi karon. Apan nakahibalo ka niini ug imo unta kami tabangan pinaagi sa pagpasakit ug kamatayon sa imong anak nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen.